sa kaaw. And when I hold you in my arms, beautiful and new. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Kathy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, starting over again. We're just too RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Cebu City ang atong matatampo nagdasangan nga Kathy. Recorded by X Thunder Gaming. Anya, kumusta naman mo ni Jonard, day? Maulang gihapon. Asi mo ulang gihapon? Ikaw ra gihapon may inaning kamot? Oo, Na, unsa? Nya, kaya pa nimo. hambot dayo eh. Day, istoryahin na si Jonard, uy. Ayaw pa paabot nga wala kagibilin para sa mong kaugalingon. Day, kapoy na bitaw gid kaayo. Wala ko makasabot sa sitwasyon. Babe. Oh, nga naman ang naon mo. Karon pa ka ni mata? Oh, babe. Namaway kong tug kay dugay ko nagtug gabi eh. Dugay kay ko na magduwa og email good. Jonard, gikapoy naman ko eh. Kapison sa. Sa atong sitwasyon. Dili ko moirog sa kinabuhi kung hangtod sa hangtod na lang ko magpasaan nimo. Kathy, Og labaw nang dili ka maning kamot kung naapa ko. Kay magsalig ka na ako. so may gusto nimong mahitabo? Gusto ko kausaban sa akong kinabuhi. Gusto ko mo asinso. Undangon na ni nato. Oh, kung may gusto nimo, sige. Atagan ka sa mong kagawasan. Salamat, Jonard. Sakit na, day, uy. Pero, mo ihuna-huna nga mo ni makaayo nimo. Magmalipayon ka ako, Adi, day. Sakto ka di akong desisyon. Day, usahay kinahanglan sa natong gamito ng atong utok. Ayaw pa minawa imong kasing-kasing. Day. Kapyo, Ha? Ngano? nakabantay na ko nga murag luya kay kagnaw. Okay tarong tog? Wa. Nahubag pag inyong mata. Kat, nalang ko yung pangutanan ba? Unsa man na? Wala lagi ko makabantay nga na kay post about ninyo ni Jonard. Kuan. Wa naman, mi. Ha? Wa naman kasinabot. Uy, di ba 7 years naman mo? Karam na lang mong wa magkasinabo? Anak gid na. Sa ato pa, nanaday ko chance. Ha? Kung manguyab ko, sugtan ba ko ni mo, Kathy? Ken? Ha? Nakauyab na kadayon? O, day. Ah, grabe. Upat palang gani kabuwan sukad nga nagkabuwag mo ni Jonard? Uy, uso heal ni mo, day?
Gigamit lang nako akong utok, day. Kaya if dili nako i-divert ang akong huna-huna, padayon kong maminaw sa akong kasing-kasing. Og si Jonard lang gihapon ang akong pangitaon. Bisan og wa pa ka makailagid kaayo niya? Ha? Kat, na ako isulti ni mo. Ugunta, di ka malain. Unsa man na? Na ako'y mga anak. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra mo? Um, okay raman. Way problema. Salamat taon. Aba na ko malain ka. Ken, Dili gid ka balain. Kay wa makay paki. day. Gihimo nimong panakipbuta si Kenday. Makapasakit kag tawo ana. Sige lang, good. Panikamutan man sa dako nga ma-in-love ko niya, day. Happy anniversary, love. Love, naghago pa mong yung kagluto din sa apartment ni mo, uy. Okay na na. Kay special nung adlaw. Ha? Kat, gusto na ko nga mag-iipon na ta. Mag-ipon? Oh. Dali kay kumingaw mo ni Mugot. Aw. Sige, pwede ra. So, nisugutan ka? Mm. Thank you, love. Bless mo ni Tita Kati ninyo. Please ko, tita. Yes ko. Ka mga buotan. Pag-anad mo ha, kay anhin na mo puyo si Tita Kati uban nato. Ha? Wow! Nisugot ka? Oo. Ang na magpapahawaon ako mga bata. Day, ano nag-antos makag-ingon ana, uy? Pwede rin ka mo love si Ken. Day, pinangga kayo ko ni Ken. O, hinihina na sa kung nakagusto niya. Maumbaruga na lang ginin ako. Papa, dili na mo magpalit ni Mama? Nak, ayaw pagsulti anak ko na as Tita Kati mo. Ano man? Ken, okay ra. Dili pa na makasabot ang mga bata. Pa, Ay. kailangan ko magbalik mo ni Mama. Mag-istorya lang unya ta na ha. Tiwa sa bugaon. Love, nakoy ihangyo nimo. Unsa man na? Tinalang kong magpakarod ingnon nga okay mi sa inahan sa akong mga anak. Patuon ako sila nga nagbalik mi. Unsa? Unya ako? Sorry, pero di na ako maagwanta nga akong mga anak. O ginahanglan nga adto mo puyo ang nga akong ex sa apartment. Akon mauna. Mas maayo pag magbuwag na lang ta, Ken. Kati.
Unya, wala ka masakit eh. Sakit gamay. Kay si Jonard pa man gihapon ng imo, good. Hoy, si Jonard ba? Maayo naman trabaho, no? Mao ba? Maayo hinuon. Unta mo asenso na siya. O niya ikaw, unsay plano nimo? Dili sa kumusod og relasyon day uy. Mag-focus lang sa ko sa kong trabaho. Congrats, Day! Na-promote gid ka! Thank you, Day. Tuo di ay, naay gusto makikistoryahan nimo. Ako na lang sa siyang gi-invite. Ha? Kinsa man? Ay, tuwa na ay! Ay, Kat. Jonard? Biyaan sa tamo ha. Nganong ni amang ka? Di na ko magpaliko-liko pagstorya. Dugay na ko nagpaabot ng may tabon eh. Pero wa pa ko'y kaisog. Ug karon nga, okay na nga akong karir. Gusto na ko nga makuha ka og balik. Jonard, Ug mamawi ko nimo sa tanan akong pagkuwang nimo. Labag yapon ti kakat. Ikaw ra gid ang babae sa kong kinabuhi. salamat, Jonard. Salamat kay di balik ka. Og mahal pasad kaayo ti ka, Jonard. And when I hold you in my arms, Nagtuogid ko nga dito na lang may kutob ni Jonard. Pero kung kamol gidi ay ang para sa usag-usa, bisag pila pa katuig ang mulabay, abuton gihapon mo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalang kaagi ni Kathy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan. Starting over again. now we're starting. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka kapit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtanong.